Laing nga lokal nga balita, giklaro ni kagawad ni Carter Katakutan sa barangay Manipis ng Siyudad Sanhay nga ubay-ubay gyud ang sa ilang barangay ang nagproblema og tubig tungod sa kakulangan sa supply. Matud pa ni kagawad Katakutan nga nakapangayo gyud siya og tabang ni Tanay City Councilor Regalado Tikboy Salma nga mahatagan sila og puso o automatic pump para sa serbisyo sa tubig sa ilahang lugar. Dugang pa niya kagawad Katakutan nga isip barangay kagawad sa ilahang barangay Manipis naningkamot siya nga mahatagan og gagamay solusyon ang kawadon sa tubig sa ilang dapit. Gani pipila ka mga residentes alayo gyud sa kab-an og tubig og siya naglantaw nga maluoy siya niini. Ani tao po silingan ako nga kinahanglan po og jikmatic kay layo tao mga yay jud mga 200 meters sa iyang kalusan, luoy kayo. Nya ako pong gipangayuan sa lain pong konsyal kay maluoy po kung iatag nako ning konsyal tanan ang puso siya akong pangayuan tanan mahal ba ni. Nang nangay po ko sa lain konsyal. Nga ako po itabang sa akong silingan kay luoy po kayo ba mga jud talabangon jud siya. Dili kay parehas uban nga mangayog puso nga sag naay kapalit mangayo jud paimuslan nilang mga konsyal po nato unang kini ako ang tabang ning konsyal po kay dala naman ni tanan nga katabang po niya sa panahon niya nga siya na po'y mangayog tabang. Okay, so kini ang ating Kapanitang 943. dugang usab na niya nga dako usab siya pasalamat ni Konsyal Tikboy Salma yang paghangyo nga pason matagan siya usa ka jetmatic pump aron makatabang usab sa problema sa iyang katig barangay. Ani ang dugang pamahayag ni Konsehal Katakutan sa barangay Manipis ning siyudad sa Tanhay. Ako pasalamat ning Konsehal Tikboy Salma nga nindool ko niya nga nangayo og tabang sa puso iya wa ko niya balibari nang ako pasalamat niya nga wa ko niya kawanga sa ako paghangyo niya. Importante man gyud ang tubig nya sa napoy gripo ra dito nya kini usay po nung maburnout mawala man o burnout mawala po ang tubig daghan dito laban dito puso ang gigamit sa Manipis. Ako pasalamat ning Konsehal Tikboy Salma na nindool ko niya nga nangayo og tabang sa puso iya wa ko niya balibari nang ako pasalamat niya nga wa ko niya kawanga sa ako paghangyo niya. Kini ang ating Kapanitang 943. Dakong importante ang serbisyo sa tubig sa mga kabaranggayan gani ning panahon karon nga naglabaw ang kahulaw o ting-init ang nasilatian karon. Bisan ang asa sa barangay sa siyudad Sanay aduna joy mga problema sa serbisyo sa tubig gani uban nga nagsalig lang sa puso o bomba bahala ga ladang apan dako kini ikatabang sa paglaba hugas kaligo gawas lang sa mainom kay aduna may mapalit nga purified water o mineral water. Gibot kag usab ni Councilor Tikboy Salma nga problema gyud ang tubig sa siyudad Tanhay tungod kay nagbahin-bahin sa oras o kanung sa muagas ang gripo sa tagsa-tagsa ka mga panimalay. Sa usab ni Konsyal Tikboy Salma nga sila mismo nakasinati nga oras nga mo agas ang tubig sa ilang gripo mga alas 4 nas kadlawon maong dili gyud ikalimod nga problema gyud og tubig ang siyudad sa Tanhay. Dugang usab niya nga maong adunay mohangyo kaniya og jetmatic o bomba o tubo para sumpay sa pagpantok og puso sa o bomba diya sa ilang mga lugar. Di man gani niya madali og hatag apan hatagan gyud niya og hatagan og pangitaan og paagi tungod sa iyahang naandan nga pulong nga public servant mao nga mutabang gyud siya kutob sa iyang makaya. Ani ang pamahayag ni Tanhay City Councilor Regalado Tikboy Salma. Bitaw kay karon god dinhi sa Tanay mismo gani dinhi sa among panimalay kaning tubig moagi og alas 4 ka daon kay pagkagabi mawala man unang karon ang mga Tanayanong gamulo jud aning tubig unang sila pod naningkamot po ron sa na masulba ilang problema unang kami po mga konsyal kami po panduulon niya maikog man po ko kay ning public servant serbisyo guni ato maghinahinay po kong paningkamot usay mangutang yung skadiday kay para yung makasumbat po ilang problema. Kini ang ating Kapanitang 943.
Si Tanhay City Councilor Regalado Tikboy Salma eksklusibong nahinabay sa Atraka Balita 943 News Team. Ang matag katawhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu man nasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod o baruganang tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa ngang tumong og tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan. Atraka Balita 943. Serbisyo publikong wala ipinili. Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa buta, diri lamang sa pinagapatas nga sibiyahan 94.3 City Light FM at Atraka Balita 943.